adlaw adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios mga igsuon nga paday nagpanalangin ka natong tanan ug nagtagbo ug nagatiman sa matagusa. Sa atong nga panag-uban, atong sugdan ablihan sa mga pagdaig. Pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Mahanaw sa lamang. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga may nag-uban ka namo ug nagpanalangin ka namong tanan. Sa tanan nga may dangob misalig kanimo, nabati ug nakita namo Dios ang imong pag-uban ug ang imong pagkatiman. Wala kayo yung nakulang o Dios sa imong makatawhan. Imo gayong gitagbo ang unsa may gikinahanglan. Imo kaming gitagaan og kalipay, nakabaton kami kalinaw ug labos sa tanan kalampusan ug naa kanunay ang panalangin nga among nasinatian. Ug nasahin kami amahan, mauusab ang nasinatian karon sa ako mga kaigsuonan nga imong makatawhan nga midangop misalig kanimo. Amahan Dios sa makagahom niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa mga butag panalangin nga imong gihatag kanamo ug amo na usab nga pasalamatan ka o Dios nga diin amo na usab mga makatunan ang mga pulong nga gikinahanglan namong masayran sa among pagpuyo niining sa naong sa kalibutan. Bless Ginoo matagusa nga bisan pa ni ining unang adlaw sa bulan Ginoo sa November o God, ikaw magabless. I declare blessing sa matagusa in Jesus name. Amen o amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios sa matagusa niining tagnaa. Atorong hisgutan mga kaigsuonan, hisgutag og tubag bahitungod sa pangutana nga niabot diri sa atong programa. Nga matod pa kung muduaw sa minteryo, insakto ba nga magdalag pagkaon sa minteryo? Ato ning tan-awon mga kaigsuonan kay labi na sa daghan atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa. Samtang naghulat-hulat sa ato mga kaubanan ato sang i-share kining ato programa ngadto sa ato mga kailag higala labi na gyud sa atong pamilya. Mayo nga pakiguban, mayo nga pagpaminaw. Live na live ta mga kaigsuonan diha sa ato ang FM station 11.3. Nanano ka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, sakop sa lungsod sa Malabuyok in South Cebu. Mayong gabi, may pagpaminaw ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay sa atong programa nga nagpuyo diha sa sitio Ampa. Mayong gabi, may pagiguban sa itong mga kaigsuonan nga nanuka diha sa sitio Linaw. Mayong gabi. Og mayong pakiguban, maayong pagpaminaw ilabi na sa itong mga kaigsuonan nga nanuka diha sa sitio Pantag, no? Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa mga Alianic family. Mayong pagpaminaw, mayong pagpaminaw, pagiguban o happy listening sa atong mga kaigsuonan diha sa sitio Kalatagan, Barangay Tolosa. Ang Diyos magpanalangin. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ilabi na sa atong mga kaigsuonan diha sa sitio Tubod. Ilang Brother Pedro Arsola o ni Brother Moses Cardinte. Ang Diyos magpanalangin.
Atong tagaan mga kaigsuonan og pagtagad ang usa ka pangutana kung moadto og minderyo insakto ba nang magdalag pagkaon ngadto. Mao ni ato rong tagaan og pagtagad kay mao ni atong makit-an sa matag unang adlaw sa bulan sa Nobyembre. Sunod Disyembre, lain na sad nga selebrasyon dagway sa kalibutan. Ayo nga pagpaminaw may pagiguban sa to mga kaigsuonan nga nanukad sa nagkalaing mga lugar. Gikan sa nagkalaing mga nasod lukop kalibutan, ang Dios magpanalangin ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga moripli, ang Dios magauban magpanalangin sa tanan. Pwede rin mo mga kaigsuonan nga mo share sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko nga sa inyo mga kailag higala. Mayong pagpaminaw may pagiguban ni Sister Familia Katalan Dinoyo. Ayong gabi ninyo dia Sister Familia og Gaw Albert ang Dios magpanalangin. Apan ng limbaso Huwa mahuti ko so Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko Di ko mahadlok kay nakaginoo Ang igabalos ko Mao ang pagdaing nimo Ang pagsayaw ikabalos ko Ang paglukso ikabalos ko Pagpasalamat ikabalos ko nimo Ang pagsinggit ikabalos ko Ang pag-awit ikabalos ko Mga pagdahig ikabalos ko nimo. Matod pa mga kaigsuonan ni Sister Familia Katalan Dinoyo. Salamat kayo Pastor, lipay kaayo mi sa house blessing o birthday sa among Ate Tina. Salamat kayo Pastor. Thank you Lord. Ang mga kalisod isa Salamat kayo sa kalampusan o kadaugan o labaw sa tanan mga mensahe sa atong buhing nga Dios. Ang importante gyud mensahe sa atong buhing nga Dios kan dili nato kalimtan ug atong ma-apply aron ang mga saad sa Dios maoy atong makit-an sa atong panimalay. mahadlok kay Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpamati. Good evening ni Alex Castellion. Watching from province Asturias. Maayong gabi may pagiguban ni Jeremy Baya. Maayong gabi Pastor watching from Santa Catalina, Negros Oriental. Maayong nga pagiguban ni Annalyn Lumayag, Birondo. Maayong gabi Pastor watching from Toril, Davao City. Og maayong pagiguban ni Marge Inston. Maayong gabi Sister Marge. ko mga paday Si Gingging Simpron matot pa. Maayong gabi Pastor, kumusta? Salamat sa Ginoo nga naghatag kanunay sa kalampusan sa atong kinabuhi, walay hunong sa pagproteksyon kanunay sa tanan. Dalaygon ang Dios sa matagusa kanato. God bless sa tanang nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maayong nga pagiguban, maayong paminaw ni Ilma Buena Fee. Maayong gabi Pastor, God bless your family. Og maayong nga pagiguban ni Paps Jelon Mingkito Garces. Maayong gabi ang Dios magpanalangin kaninyo. Maayong gabi ni mo Brad Paps. Og maayong gabi ni Day Charina nga nanukad diha sa Cebu City. Og ni Randy Marie Coyos Malayas matot pa. Maayong gabi Pastor, request kog matinod anon ka. ko nimo Ang pagsinggit ikabalos ko Ang pag-awit ikabalos Ato ang pagtagad mga kaigsuonan ang gi-request diri nga awit makalangit. Balos ko Diri sa ato nga programa mga kaigsuonan Pulong Mo Kinabuhi Ko. Awit makalangit matinod anon ka. Amo ni ato ang tagaan ro pagtagad mga kaigsuonan samtang padayon ta nga nag hatag og panahon sa mga mensahe. Maayong gabi may pagpaminaw ni matud pa Pastor, ngutala lang ko ngano na ay mga tao na pwede masudlan og mga daotang espiritu. Okay. Anong dunay mga tao nga pwedeng masudlan og daotang espiritu? Ang tao nga masudlan og daotang espiritu nagpakita na nga wala siya'y balaang espiritu. Kay kung naapay balaang espiritu mga kaigsuonan, dili gyud mo makapuyo ang daotang espiritu.
Matod pa sa Biblia mga kaigsuonan sa panahon ni Ginoong Hesus nga ang daotang espiritu mosulod na sa mga kwartong wala pay tao or wala pay nagpuyo. Ang buti pasabot mga kaigsuonan, ang tao nga wala pay nagpuyo, wala pay na nag-iya mga kaigsuonan, maunay kasagarang puy-an og sudlan sa daotang espiritu. Pero dili tanan nga mga tao mga kaigsuonan nga magsulti og bisag unsa kana bitaw magyama-yama, dili na to makaingon ta nga tanan na sudlan og espiritu. Ang uban ana mga kaigsuonan nagutman lang or isa kahag kabuhi, no? Si Alan si Bagyo, maayong gabi pastor. Si Emilio Kabugos, maayong gabi. Si John Abukay, watching from pastor, o maayong gabi sa tanang mga anak sa Ginoo. Si Marjon Palma, maayong gabi pastor Gideon from Mispa, Talakag, Bukidnon. Dalaygon ng Dios magpanalangin kang Sister Ginggeng nga malipayon o makugihon sa pag-share sa atong programa. Paday na akong ipahibalo mga kaigsuonan katong account nga Gideon Candelario nga dili kanang dili na ako gigamit kanunay. Dili ingon nga gigamit kanang account nga di gyud ako'y nagama. Naay nagama ana mga kaigsuonan unya ang nagamaana ngayon kung Bisaya rasad kay na may comment dito Bisaya masad, dili gyud ako mo'y nagamaana na ay tao nga nagamaana nya pagsamok-samok rasad, pagdaot rasad nya ako ang nabuhat mga kaigsuonan ihangad ra gyud nas Ginoo, isalig ra nas Ginoo samtang buhi pa akong gipangayo nga siya makaamgo og mabago og mausab tungod kay gamhanan man ang Dios, no? Maayong gabi ni Gary Perez, maayong gabi pastor, og si Evangeline Crispin, maayong gabi pastor kanunay jud kong gasunod sa imong programa. Salamat sa Ginoo. Nadalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Si Prisco Salahid, good evening pastor watching from Badbad, Luon, Bohol. Request kog tanging alay ko. Wata ka live kagabi mga kaigsuonan sa ato nga programa tungod kay taas og burnout ang amo ang lugar. Amo na nga wa gyud ko ka live atong miagi pag yung mga gabi atong miagi pag yung adlaw, no? Buntag way wa gyoy kuryente. Sukat pa kaniya ko ang paglaong ko, ikaw lamang Jesus. Mayong gabi ni si Arlene Butron Hermindisa. Good PM pastor. God bless your family. Si Marlene Garganera, good evening pastor. Salamat kaayo sa mga pulong nga gipaambit mo kanamo. Watching from Dumaguete City. God bless you always uban sa imong family. Pakipli kog song lahutay. Mayong gabi ni Rochelle. Good evening Pastor Gideon. Mayong gabi og ni Johnny Boy. Mayong gabi Pastor. God bless watching from Tunaan dako si Katuna Talibon Bohol. Mayong pagiguban o good evening ni Sasi Conde, si Percy Pardelio. Mayong gabi Pastor Gideon watching from Davao de Oro. Pwede request awit makalangit lahutay dito sa cross. Salamat Pastor gikan ni Sister Gingang Simpron. Sinura Pinuti, mayong gabi Pastor. Okay, God bless all. Si Inday Dorlin in Cabo Tinsay, good evening all. Or God bless all. Pastor, good evening. Request awit makalangit dalang panan. Ato tagan upagtagad ang awit makalangit ang tanging alay ko. Diri lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo,
gabi may pakiguban ni Nora Pinote og ni Inday Dorlin Incabutinsay. God bless all. Request awit makalangit dalang panan. Si Joy San Gabriel, maayong gabi. Pastor, pre-request nako pastor, gabayan unta ko sa Ginoo sa akong paglakaw nako sa ibang bansa unta mabuot man akong amo, salig ko ang tanan sa Ginoo. Kung unsa man ang plano niya sa ako, thanks you Lord. Ang plano gyud sa Ginoo sa ato maalagaran nato siya. Samtang naapatas kalibutan ato siyang maalagaran ug ato matugyan nato ang tanan kana bitaw mahigugma gitas Ginoo. Wa gilaing plano ang Dios sa atong kinabuhi makaalagad ta nga samtang naghulata sa atong Ginoong Hesus aron makasiguro ta sa pagsulod sa kinabuhing way katapusan nga mao bagong langit ug bagong yuta. Mayong gabi ni Arlene Butron Himintiza. Good evening, Pastor. Ulan sa panalangin. Okay, ako araning tagaan og pagtagad sa atong panag-uban. Iba pa akong hinihingi. Akong tagaan og pagtagad mga kaigsonan ang awit makalangit nga gi-request diri dito sa cross og lahutay lang. Kanimo lamang kami mo simba, kanimo lamang kami mangalaga, kay ikaw ang gipadala sa amahan. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pag-antos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Kanimo lamang kami mo simba, kanimo lamang kami mangalaga, kay ikaw ang gipadala sa amahan. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pag-antos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa gugmang walay pagluban.
Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pag-antos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong, o Hesus. Salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubag. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pag-antos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Ang kaluwasan nga naangkon ko, ang kaluwasan nga naangkon ko. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan, kasakitan, doon naman putla na. Busa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo, tabangan ka. Ayaw ragyod pagbiya ka niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan, kasakitan, doon na may putla na. Busa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod anon lang, samtang may oras pa. Kay andam ang Diyos kun muli buka. Buhata ang tanang kabubuton niya. Kay ang panalangin niya ihatang na. Dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan, kasakitan, doon na may putla na. Busa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Agay ka lang mula hutay, aron ka makalabang ka sa pagsulay.
ang panalangin mangkon mo na. Ayaw kalimot day kasiya, ug dili ka kabsan sa tanang butan. Kung si Jesus karon imong nalagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, doon na may udlana. Busa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron ka makalabang ka sa pagsulay. Dalaygon ng Dios mga kaigsuonan, nga paday nagpanalangin ka natong tanan. Awit makalangit dalangpanan. Diri lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi may pakiguban ni Cynthia Galang. Mayong gabi ang Dios magpanalangin. Kalistanan ko, kasakitan man, kanimo Ginoo, nagadol ako, ang problema man, mga pagsulay, walay lain sa pitong. Mayong gabi, mayong pagiguban o happy watching ni Marge Inston og nili Libit Lambuhon. Holy evening, Pastor. May gabi ka ninyong tanan. Si Marge Inston, masalamat kayo sa pagtubag, Pastor. God bless po. Marjon Palma, request ko og awit sa Cross sa Kalbaryo. Mayong gabi ni Lynn Loiso, watching from Cebu City. Mayong gabi may pakiguban ni Rufina. Mayong gabi, Pastor, watching from Santa Catalina, Negros Oriental. Request kog song, Pastor, imong gonit. Dahil lang sa atong programa, ato ng tagaan o pagtugan. Kung napay oras, kay dunay nay nagwiting nga mga awit. Mayong gabi, ug maayong pakiguban ni Sister Norberta Yutratsi. Good evening, Pastor Gideon. Iyon man sa tanang nagsunod ning imong programa. Dalaygon ang Dios watching here in Bindoy. Mayong pagpaminaw og happy watching ni Nicanor Sodaria og Edgar Nois. Maayong gabi, Pastor, request ko dakila ka og ikaw ang kusog. Kanako, salamat, Pastor, and God bless. Mayong gabi ni Visions Aliko. Mayong gabi, Pastor, og Primitiva da Borda. Good evening, Pastor, watching from Dipolog City. Si Hernin Galigo. Mayong gabi, Pastor, usa ko ka nagasunod sa imong programa padayon sa buluhaton sa Dios. Daghang salamat. From Mintal, Davao Dior, Davao City. Gikan ni Romilita Bugais. Good evening, Pastor. Good evening, Lord. Good evening. Salamat, Lord, sa kahigayonan. Salamat sa mga pulong mo. Ang among karong maaga ambitan nga masahod ni namo. Salamat kay Pastor Gideon Candelario nga naggamit
nagpagamit aron pamantala sa iya imong mga pulong. Sa mga pulong nga atong gihisgutan mga kaigsuonan, ilabi na sa ato ang pagtuon sa pulong sa Dios diha sa ato ang series nga tuki mga kaigsuonan, ato ragyon ng ipadayon lamang kinahanglan natong Tagalog pagtagad ang mga pangutana sa ato karong panag-uban. Ilabi na mga kaigsuonan sa pangutana nga kung moadtog minderyo, okay ra ba nga magdalag pagkaon ngadto? Si Rindune Dunainer, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang live viewers. Si Alina Alis na tabay ko amang. Hello Pastor, maayong gabi diha kanimo uban sa tibok nimong pamilya. Ang God bless you Pastor sa imong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko from Atina, Davao Davao City. Mayong gabi ni Gerla Salvia Bigalan or Girly Salvia Bigalan. Sila Arnie Jane Cardinte. Mayong gabi Pastor, ang Ginoo magpanalangin sa tibuok nimong pamilya. Pastor, request ko awit makalangit kabutihan ng Dios. Maayong gabi ni Rizal, maayong gabi ninyo diha sis, og ni Bing Dandan, good evening Pastor, og ni Gina Kamahalan, og ni Percy Padelio. Mangutan ako Pastor Gideon, kanang managkot og kandila okay lang bana kanatong Kristohanon? Dili gyud na okay. Kay wa nagitudlos Biblia. Kitang mga Kristohanon, ang atong buhaton ang gitudlos Ginoo nga atong mabasa sa Biblia. Kung wala gani tay mabasa, ni wala gani nagitudlo sa atong Ginoong Hesukristo, dili nato nabuhaton. Kay ang wala nato makita sa Biblia nga gibuhat sa uban, dili na gikas Ginoo. Si Alina alis na. Matod pa request kog song Pastor, why imposible by John Campuan. Mayong gabi ni Cesar Torda Tigli is watching from Quezon City. Hallelujah, praise the Lord. Jesus Christ is coming, Maranatha. Si Luchin Gonzaga, mayong gabi sa tanan from Negros Oriental. God bless always to all. Si Prisco Salahid, salamat Pastor sa pagtugtog sa akong request. Si Richelle matod pa, pwede request awit makalangit Pastor. Lahutay, my favorite song sukad nga nakasunod ko sa imong page. Natandog gyud ko sa imong mga awit o mga pagwali nga gikan sa Ginoo, kay makasabot gyud ko kay Bisaya ang pagpasabot og ako nagtuo daghan pa ko makatunan. Ako na tong naawit ang lahutay. Salamat kayo Sister Richelle. Awit makalangit ulan sa panalangin diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Okay, ako ang Elisa na ulan sa panalangin. Si Jimel Rias, good evening Pastor Wansing here in Batangas. Kumusta mo dias Batangas, bro? Si Pobring OFW, good evening Pastor, uban sa imuhang pamilya. Pwede request Pastor Chance, change my heart. Okay, sa mga English dili na ako mapatukan. Mga akong pasensya. Request ko Pastor, ikaw ang kusog gikan ni Pobre OFW. Girly Salvia Bigalan, good evening Pastor, pwede request og song makalangit gugmang maunungon. Salamat Pastor, and God bless. Pwede ko Pastor request og song Still gikan ni Jeremy Baya. Okay, maayong gabi, may pagpaminaw ni Justin Sumaoy. Maayong gabi Pastor, may gabi ninyo diha, ang Dios magpanalangin. Rodel Bonado. Maayong gabi Pastor, salamat sa prayer prayer request Pastor na padayon uban sa tanang lakaw og panginabuhi matag maguban kanunay tugad bida glory. Si Bistis Benedict matod pa, maayong gabi Pastor watching from Santa Catalina Negros
Oriental request kog song Bag-uha. Okay, kumusta mo diha sa Santa Catalina? Murag ubay-ubay ang ato mga kaigsunan nga nagsunod sa Santa Catalina, no? Daghan siguro nga makugihon nga mi share og mi sugilon niining atong programa ngadto sa ilang mga kaila. Maayong gabi ni Idi Hiridea. Tama gina pastor, ang Ginoo ra gyud ang magbalos. Nagtan-aw ko karon sa live programa og akong mga pag-ampo sa Ginoo nga duna pay daghang mga katawhan nga makabaton og kagawasan, kaluwasan sa ilang mga kinabuhi og makatultol pagsimba diha sa espiritu ug kamatuoran. God bless nimo pastor ug sa tanang mga kasanagan sa buhing Dios. Salamat kaayo brother Eddie Heredia. Og si Rodel Bonado request ko pastor dalang panan. Ako na ning napatukar ang dalang panan. Si Esther Pansa, maayong gabi, maayong nga pakig-uban na laygon ng Dios. Nabuhi ko sama sa ulan, ginabubong panalangin mo, dawaton ko ang tanan, Jesus. Sa kinabuhi ko, simbahan ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ng tanan nga, nahimo mo Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa cross. Mayong gabi ni Victoria Masyon watching from Santa Catalina. Mayong gabi ninyo diha. Kumusta mo diha sa Santa Catalina? Makaingon gyud kong ubay-ubay gyud ang atong mga kaigsunan nga nagsunod sa atong nga programa diha sa Santa Catalina. Kumusta mo ang Dios magpanalangin? Malipayon ko nga nakig-uban ka ninyo sa atong programa. Si Annalyn Lumayag Birondo, matud pa Genesis 1:26. Okay. Unya miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, siya mao'y magbuot sa isda, sa mga langgam og sa kahayupan og sa tanang ihalas nga mananap. Salamat kayo sa pulong sa Ginoo, Sister Annalyn. Tinuod yun na nga kitang mga tao kita gay magbuot sa mga nilalang or sa mga binuhat sa Dios nining naong sa kalibutan. Si Mildred, maayong gabi diha nimo. Og si Alina Alisna Tabay Kuamag, matud pa request awit makalangit pastor, why imposible. Okay, ako rin isip no kung napay time ako rin patukar. Awit makalangit sa cross sa Kalbaryo or sa Kalbaryo. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa matag usa. Dati ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, nalulong. Mayong gabi ni Marjon Palma, request kog song pastor, cross sa Kalbaryo. Okay, ako na ning na mao na ni ron no ang ato ang nadonggan. Si Girly Salvia Pigalan, thank you Lord. Yes, amen. Si Manoy John Agton, pastor, good evening. Naalang ko'y pangutana about sa kinabuhi human sa kamatayon. Kaysa akong pagkabalo human sa kamatayon, Hebreo 9:27 mauna ang paghukom o unya mahibaw-an nato kung asa padong ang tao sa langit ba or sa imperno. Akong pangutana pastor, mo diretso na ba siya sa langit or sa imperno? Depende sa binuhatan kay maumay gyud sulti sa uban mga magwawali.
nga dili pa daw mo diretso sa langit or imperno human sa kamatayon sa tao. Salamat sa pagtagad, Pastor. Unya masabtan jud sa tanan. God bless. Di ka ni May Manoy John, no? Ang mensahe sa Hebreo 9:27 mauni ang nahitabo sad sa kinabuhi ni Lazaro o sa kinabuhi sa usa ka dato. Human silang nangamatay, gidala sila sa dili man nagsamang lugar. Ang gidadaan sa usa ka dato, gidala sa lubnganan. Pero kung imong lantawon ang sitwasyon niya sa dapit nga diin sa gidala, gipakita dito mga kaigsuonan nga init nga gitawag siyang Hades. O niya giklaro dito mga kaigsuonan nga wala nay panahon ang pag-adto dito o pagbiya dito, kay walay makaadto dito gikan sa dapit nga nahimutangan ni Lazaro ug walay makaadto sa dapit nga nahimutangan ni Lazaro gikan sa dapit nga nahimutangan sa dato. Ang rason sa Dios tungod kay dunay bungaw. O kining maong mensahe mga kaigsuonan, kung imong lantawon, koneksyon kay siya sa mga mensahe sa ubang pang bersikulo diha sa Biblia, ilabi na gyud sa Hebreo nga kinahanglan ang matag-usa mamatay ug human hukman siya sa Dios. Pero kung imong lantawon sad ang ubang mga bersikulo sa Biblia, dunay gitawag nga katapusang hukom. Unya ang katapusang hukom mga kaigsuonan, katong mga tao nga nangamatay mga igsuon nga nahiuna nato, or katong mga taong nangamatay kung maabtan pa ta nga di pa mobalik ang Ginoo niya kuhaon na ta, mga igsuon kos Ginoo, kung imong lantawon ang Biblia mga igsuon, katong mga taong nangamatay muatubang to sa katapusang hukmanan. Ibin sa panahon sa mga tao nga panahon pa sa atong Ginoong Hesukristo. Pero kining tanan mga kaigsuonan, maunay giingon ni Apostol Pablo, wala mangyud nato matino. Kumbaga sa laing pinulungan, wala nato gayud kana bitang masiguro kung maunsa gayud kita. Ang ato lamang nga andam ta, excited ta nga dadon sa Ginoo ug andam tang moatubang sa katapusang hukmanan. Katong nahimutangan sa usa ka dato, kung imo pong tan-awon ang kinatibuk ang mensahe sa Biblia mga kaigsuonan, dili pato ang linaw nga kalayo. Kay ang linaw nga kalayo mga kaigsuonan mahitabo lamang ni sa katapusan sa kalibutan. Unya siguro dunay mangutana nga unsa man di ay ito nga dapita, Pastor? Gitawag to sa Biblia mga kaigsuonan Hades. Dapit nga diin nahimutangan or gibutang ang mga tao nga sama sa kahimtang sa usa ka dato nga di ka antigong motabang, dili ka antigong mo atiman sa iyang isig ka tao. Kay katong usa ka dato mga kaigsuonan ko sa Ginoo, gipakita man diha nga wala gyud siya manumbaling sa kalisdanan ni Lazaro. Siya mismo nagkaon sa maayo nga pagkaon. Siya mismo mga kaigsuonan nagkananan siya sa nindot nga kananan, apan samantalang si Lazaro naghulataon og dunay mumho nga mataga gikan sa lamisa sa usa ka dato.
Pareho silang nangamatay, pero dili sila parehong gipadulngan. Dunay mga dapit nga gihisgutan diha sa Biblia nga dili nato ikatandi, dili nato kanang makaingon ta mga kaigsuonan nga dili nato maapsan tungod kay maugrag yun na ang gisulat sa balaang kasulatan. Now ato ragyo pong likayan nga dili nato tumo-tumuan, dili sad nato dugang-dugangan. Ang gipadayag sa balaang kasulatan, nagsulti ang Dios diha sa mga mensahe sa Biblia, ilabi na diha sa, kung wala ko masayo mga kaigsuonan, sa Deuteronomio, okay? Deuteronomio kapitulo 29, ato ni nga tagaan og pagtagad. Deuteronomio 29, o niya versikulo 29. Deuteronomio 29 versikulo 29. Ako ning basahon. Nga matud pa, adunay mga tinago ang Ginoo nga atong Dios nga wala niya ipadayag. Apan gipadayag niya ang iyang balaod ug angay kining sundo nato og sa atong mga kaliwatan hangtod sa kahangturan. So diha sa mao nga bersikulo nga atong gibasa diha sa Deuteronomio 29 bersikulo 29, dunay mga dapit o mga tinago ang Dios nga dili niya, wala niya ipadayag, wala niya ipasabot, wala niya gipaklaro sa mga tao. Dunay mga tinaguan ang Dios nga dili na kinahanglan natong uting kayon. Dili na kinahanglan nato mga kaigsuonan nga masayran. Ang masayra ang mga angay natong masayran mao lamang ang angay natong tukion. Una sa tanan, mga balaod, mga pagtulunan ug mga pulong sa Dios nga may kalabutan sa plano sa Dios sa matag tao nga mao kita. Usahay mga kaigsuonan ang tao gustong masayod sa kasiguruhan sa dapit kung asa gyud paingon ang mga tao or ang tanang mga tao mga kaigsuonan samtang makaingon ta nga nagapanghitabo pa ang nabilin nga mga panahon sa kalibutan. Pero mo na giingon mga kaigsuonan nga sa tanang kahimtang sa tibok kalibutan karon og sa umalabot giklaro sa balang kasulatan nga dunay tinago ang Dios, wala niya ipadayag. Dunay may mga gipadayag, maunay angay natong masabtan, pangitaon o tingkayon sumala sa gipadayag o gisulat sa balaang kasulatan. Dili na kinahanglan dunay mga pangutana mga kaigsuonan nga dili na kinahanglang kana bitang tubagon. For example, asa man di ay nagpuyo ang Dios. Ikaduha, naabay asawa ang amahan, ang Dios amahan. Kay naman say anak, do na ba say asawa? Unya kay naa may espiritong amahan, do na po na espiritong inahan. So doon ay mga pangutana mga kaigsuonan nga wala na tagdas Biblia. Kumbaga wala na kinahanglana nga tubagon sa pulong sa Dios nga naas balaang kasulatan. Kay ang ipadayag mauray angay natong masayran og di ra gyud takutok. Dili na kinahanglan nga mulapas ta sa unsa may gipadayag sa Dios. Sa Hebreo kapitulo 9:27 ang giingon diha nga ang tanan
tagsa-tagsa mamatay. Ug human siya mamatay, moatubang siya sa Dios. Dadon siya sama sa kinabuhi ni Lazaro og sa kinabuhi sa kadato, lamang dili sila pareho og dapit nga gipadulngan. Kay dili man sila pareho og kanang binuhatan. Now kanang giingon nga sumala sa mga magwawali sa ganito okay, murag nawa man ang okay. Matud pa nga akong pangutana pastor, mo diretso na ba siya sa langit or sa impierno? Depende sa binuhatan kay mauman good sulti sa ubang mga magwawali nga dili pa daw mo diretso sa langit og impierno human sa kamatayon sa tao. Salamat sa pagtagad, pastor, unta masabtan jud sa tanan. Matud pas ubang mga magwawali nga dili pagyud mo diretso sa langit ang mga nangamatay. Unya matud dinhi nga matud pas ubang magwawali nga dili pa mo diretso sa langit or dili pa mo diretso sa impierno human sa kamatayon sa tao. Og maunay nasabdan og nadunggan sa atong igsuon sumalas mga wali sa ubang tao. No. Ang taong nangamatay mga kaigsunan, kung imong lantawon gyud ang Biblia, kanang kinatibuk-an bitaw, kung muingon pud ta nga mudiretso sa langit, wala nay balikan ang atong Ginoo sa kalibutan. Unya, kasagaran na ba sa pagtuo mga kaigsunan ato sa ning tagaan og sunata mga igsoon para dili ta mingaw diri sa atong panag-uban ilabi na sa atong hisgutan mahitungod aning mga pangutana nga miabot karon sa atong nga programa, pero lamang ato sa gyupong tagaan og pagtagad ang pangutana mahitungod sa pag-adto og menteryo nga kinahanglan magyod nga magdala og pagkaon didto kung sa may angay natong masayran masabdan nganong magdala man og pagkaon ang uban. Okay. So ato sa ning hisgutan mga kaigsuonan, ang Biblia nga maoy gisulatan sa tanang mga pulong sa Dios mga kaigsuonan, ang klaro gyud diha sa Biblia kung imong lantawon ang tanan nga mga nangamatay mubiya ang iyang kalag ug lawas ug dadon siya sa dapit nga diin angay siya sa maong dapit. Ug kining maong dapit nga dad-an sa matag tawo nga nangamatay mag-agad ni sa binuhatan sa tao. Kung ang tao nagbuhat og buhat nga makapahimaya sa Ginoo, dadon siya sa dapit diin mabati niya ang presensya sa Ginoo or sa Amahan. Pero kung ang tao mga kaigsuonan nga wala makaalagad sa Dios og dili maayo og binuhatan sa iyang isigatao sumala sa gipakita sa Biblia, dili pud siya dadon sa dapit diin mabati niya ang presensya sa Ginoo. Dadon siya sa gitawag dapit nga kalisdanan. Maunay giklaro o gipakita sa balaang kasulatan. Pero kung imong tan-awon, mabati gyapon nila ang tingog sa Amahan. Mabati gyapon nila og makita gyapon og masayran gyapon nila ang kahimtang sa ubang mga tao nga nangamatay. Pero kining tanan mga kaigsuonan, moingon ko nga ang Dios gragyod mo'y nasayod sa tanan. Kay dunay mga kahimtang
o dunay mga butang o mga kahimtang nga gipakita diha sa Biblia o gisugilon sa Dios nga dili gayud nato kana bitang masabtan, dili dapat nato nga uting kayon. Dunay mga butang nga dili dapat na natong uting kayon. Unsa man ang uting kayon kana bitang susihon, pisa-pisahon. Kung unsay mga butang nga dili angay natong pisa-pisahon, mao ka ng mga butang nga wala na ipadayag sa Biblia. Mao ka ng mga dapit nga wala na gisulat sa balaang kasulatan. Kay nganong dili man kinahanglan ng uting kayon tungod kay dunay gipasidaan ang Dios diha sa Biblia. Nga kung ato na siyang dugangan or ato na siyang kuhaan, dili maayo ang atong padulngan. Kung atong kuhaan sa tagbahin, sa dapit nga diin wa na'y katapusan. Kung ato pong dugangan po taog silot, maunay gipasidaan sa balaang kasulatan. Sa panahon ni Ginoong Hesus, mga kaigsuonan, doon na siya mga mensahe nga ang mga tao nga naa sa lubnganan, kung ato sang tan-awon mga kaigsuonan, banhawon to sila. Pero kung imo sang tun-an mga igsuon, mao lagi na nga dili sadto ang mga kalag nga naa sa lubnganan. Wala na'y kalag o wala na espiritu katong mga taong naas lubnganan. Kay ang giingon sa Biblia mga kaigsuonan, moatubang man sila sa Dios. Dadon man siya sa dapit sa diin angay sa matag usa. Pero dunay giingon ni Ginoong Hesus nga sa panahon nga moabot na ang katapusan, ang lubnganan muhatag sa kamatayon. Ibin ang dagat muhatag sa mga kamatayon. Pero kanang tanan mga kaigsuonan, mo nay giingon ni Apostol Pablo, wala man gyud ta masayod kung maunsa gayud kita. Ibin si Apostol Pablo mga kaigsuonan, siya siguro nga wala na dunay mga butang o dapit o kahimtang nga dili niya maklaro. Ang iha lang naklaro nga kinahanglan siyang mangandam. Ang iha lang nasabtan mga kaigsuonan nga kinahanglan siyang magamping, maningkamot, disiplinahon niya ang iyang kaugalingon. Iyang triningon ang iyang kaugalingon nga mahimo siyang takos ug angayan sa pag-atupang sa katapusang hukmanan. Kay dili relihiyon ug ang pagtuo mo'y tan-awon kun dili ang atong binuhatan. Maunay giklaro gyud sa Biblia. Inig moabot na tas katapusan nga hukmanan, dili na relihiyon ug pagtuo ang susihon ug utingkayon sa Dios sa matag kinabuhi sa tao, kundili ang binuhatan na sa tao. Kay dili requirements ang relihiyon, dili sad requirements ang pagtuo mga kaigsuonan, inig sulod na sa gingharian nga gitawag bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kundili ang gipakita diha maayo og binuhatan.
ang maayong binuhatan maunay mga pulong or mga binuhatan nga gusto sa Dios, kabubuton sa Dios, nga maoy gitudlo sa Biblia, nga maoy pasunod sa atong Ginoong Hesukristo. Maunay mga maayong binuhatan. Kay dili tanang mga maayong binuhatan nga giila sa tao nga sa atubangan sa Dios maayo. Pastor, di ba pagtuo ra man gyud maoy requirements? Sumala sa Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig ug mutuo dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Makabaton siya. Pero kung ang tao nga nagtuo sa Ginoo, dili na gani haom ang iyang binuhatan sa gusto sa Ginoo, ang giingon pod sa katapusang libro sa Biblia, irison pod ang iyang ngalan dito sa libro sa kinabuhi. Kita giluwas gikan sa sala aron magbuhat og maayo. Og dili kung pananglitan og dili ta magbuhat og maayo, mahimo bang buhi ang atong pagtuo? Mao na nga ang pagtuo ug buhat, mga igsoon, dili gyud na siya pwedeng magbuwag. Pananglitan, ang usa ka tawo magbuhat og maayo sumala sa pulong sa Ginoo. Ang gipakita diha, di po na siya makabuhat sumala sa minsay sa Dios kung di siya mutuo. So ang klaro gyud diha mga kaigsuonan nga kinahanglan ang tao nga mingtuog mindawat ni Jesus Christ, magkinabuhi gyud siya sa mga pagtulon-an og mga minsay sa balaang kasulatan kay maunay maayong buhat. Maubitaw nang gipangusgan sa atong Ginoo, giklaro gyud sa atong Ginoo Hesus nga kung nagtuo ta, musunod gyud ta niya. Kung nagtuo ta, mubuhat gyud ta sa iyang mga buhat. Kay kung moingon tang nagtuo apan wala ta magbuhat sa iyang mga buhat, wala tay pagtuo. Sa diskusyon sa Biblia mga kaigsuonan, kung imong tan-awon, kung ato siyang moingon tang i-verse to verse bitaw mga igsuon pag sabot, ang tao dili kakuha sa gipasabot sa Dios. Kay moingon man nga sa Hebreo 9 mga kaigsuonan, muatubang sa Dios. Unya moingon dayon ang tao, atuan nas Ginoo, ni atubang na. Unya moingon pod ang mga tao, ang pagtuo sa tao moana dayon ang mga tao gikuha nas Ginoo, tuan na gyud sa Ginoo. Nya sure ka nga tuan nas Ginoo? Kay kung moingon ta nga tuan nas Ginoo, ang tao nga namatay, gikuha nas Ginoo ang taong namatay. Kung imong lantawon ang Biblia, murag ni hukom ta. Ato anas Ginoo gyud, gikuha na sa Ginoo ang ako ang amahan, ang akong papa, to nas kamot sa Ginoo. Nya unsa man tong imong papa? Wala gitoy bisyo. Na atoy bisyo nangalagad ni sud maputog simbahan. Dunay pastor mga kaigsuonan nga magwawali, atoy magwawali nga gipangutana. Ang iyang igsuon, ang sakop sa simbahan nga iyang gidala, dunay igsuon nga nadisgrasya. Okay. Sa dihang nadisgrasya, naligsan,
patay. Unya katong namatay, doon na to'y igsuon nga nagdalag simbahan o nagsimba gyud sa Dios. Unya katong igsuona nga namatay, nakasudsud gyud tupod og simbahan. Nya gipangutana mga kaigsuonan ang usa ka magwawali, Pastor, katong akong igsuon nga namatay ba, wala pa man gyud to mabautismo unya namatay man gyud siya, kay disgrasya, nabanggaan siya, naligsan siya. Ang pangutana nako ato, Pastor, nalangit ba to siya? Nakasud ba to siya langit? Unya gipangutana pod siya sa usa ka magwawali, nangutana ang usa ka magwawali nga gipangutana sa namatyan. Ingon na ang usa ka magwawali, sis, kanang nakasimba na gyud to siya sa Dios. Ingon pod ang nangutana, o Pastor, nakasimba na gyud to sa Dios, kanang nakasudsud putog simbahan. Ingon pod ang usa ka magwawali, kung mauna nakasudsud tog simbahan, tuag gyud sa kamot sa Ginoo, nakasud gyud tog langit. Kung inana na lang pod mga kaigsuonan ang mauytubag sa ubang mga magwawali, daghan kaayong mga bersikulo nga kana bitang bersikulo sa Biblia nga dili nagpakita nga dili mao ug dili angay motubag ang usa ka magwawali nga tuas Ginoo. Kung ako'y pangutan-on, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang Dios ra gyud may nasayod. Kung ako'y pangutan-on, ang Dios ra gyud nasayod sa matag tao. Kung ikaw nagtuo, kung ikaw midawat ni Jesus, kung mangutana ka unya mangutana ka nako unya moingon ka nga sigurado gyud kong makasud og langit, Pastor, kay nagtuo ko, nagpagamit ko kus buluhaton, nagsakripisyo ko niya, naag ko kus buluhaton sa Ginoo, kung pananglitan mamatay ko karon, sud gyud kog langit. Unya kon ang pastor pangutan-on og moingon nga adili pa ta kasiguro oy, moingon pod ang uban, ang salang ko ng relihiyon na unsago na nga pagtulon-ana nga di mo kasiguro nga sulod ay mog langit, ari mo diris amo kay sigurado ming sulod og langit. Mga igsoon, ang kasiguruhan naara gyud sa pagpabili ni Kristo. Naara gyud kang Kristo, ang kasiguruhan. Siya ra gyud nasayod sa tanan. Daghan kaayong mga bersikulo ibin sa panahon ni Jesus nga muingon ang mga tao, sigurado lagi mi Lord, malangit yun mi, kay nagwali yun mi, naghimo gani mig milagro, sigurado guming malangit, nagpagawas gani mig mga yawa, nagwali mi sa imong ngalan, sigurado ming malangit. Kung imong lantawon, grabe na sila kanang seryoso, nagsakripisyo. Unya inigsusi sa Ginoo, miingon siya nga, pahawa kamo, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala. Pahawa kamo. Muna nga, anang panahon na mga kaigsuonan, sultihan ko kamo, daghang kayong mga tao nga feeling siguro, og dili ta mo sugot nga usata nga feeling tang siguro pero wa day klaro. Di pud ta mo ingong feeling sigurado tungod sa atong relihiyon. Daghan ra ba kaayong mga tao nga pilingong sigurado?
tungod sa ilang pagkasigurado, makig-away o makiglalis pas ubang relihiyon. Kami ra gyud sakto, kami ra gyud maluwas, kamo dili. Mga igsuon, hinambog man na. Kung ako'y pangutan-on, ang Dios ray nasayod sa akong kinabuhi. Ang ako lang, nangayo ko tabang, giya sa Dios nga unsay nahisulat samtang buhi pa ko, akong maikinabuhi. Lord, wala ko masayod sa unahan sa akong ginabuhi. Ikaw ra gyud nasayod. Tudloi ko, giyahi ko, dumalaha ko. That is my prayer. Di mo ko makasiguro sunod semana, sunod bulan, sunod tuig. Ang Diyos ray nakasiguro. Ang Diyos ray nakakita. Ang Diyos ray mo'y nasayod sa tanan. Bisan pag kanang naay mga pangutana, mga kaigsonan nga mura og debate bitaw nga pangutana, ako mulikay ko ana. Dili sa ingon, muingon nga, talawan Pastor Gideon kay mulikay debate. Dili man na maoy ilhanan nga talawan kanang mulikay debate. Kanang mga talawan, kung imong lantawon sa Biblia, kanang wala magkinabuhi sa pulong sa Dios. Kanang wala musunod sa mga sugo ug pagtulunan sa Ginoo. Pero sa mo na sa ako ang kinabuhi mga kaigsonan, kung ako lay pangutan-on kay nagdala magyud kog buluhaton sa Ginoo, do na tay mga kaigsuonan nga ato ang gipangtudloan even sa atong programa mga kaigsonan. Akong ikatudlog kadasig kaninyo. Dili ta kana bitaw, dili ta manghinambog sa atong relihiyon. Dili ta manghinambog sa ato ang nakabut nga pagtuo. Napatas kalibutan. Daghan pang pwedeng mahitabo sa atong ginabuhi. Unsay angay natong itubag og isulti, si Lord Ray nasayod sa akong kinabuhi. Si Lord Ray mo'y nasayod sa akong kinabuhi kay gitugyan na nako ang tanan. Ako nang gisalig ang akong kinabuhi sa Dios. Ang uban mo ingon nga away siguro ng mga inana nga doktrina, pastor. Ari mo, arikas amo arimos amo kay sigurado pa. Dili man na Dios. Ang sigurado tuwa sa Dios. Mana nga naay mga pangutana mga kaigsuonan nga sa akong pagpamalandong dili na kinahanglang entertainon. Grabe mga paglutos sa mga pagsulay, Jocelyn Bagyo, kasakit mga kasakit pero naagyapon kaginoo kanunay naglig-on. Wow. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang naminaw gasunod sa imong programa. Okay. Bag-ong adlaw, bag-ong bulan, bag-ong paglaom, bag-ong kinabuhi. Hagikan ni Arlene. So iyan. Good evening Pastor. Okay, ako sa ning tagaan og pagtagad uban nga mga mensahe. Maayong gabi sa tanang kanimo Pastor nga walay puas nga nagpadayag sa pulong kamatuoran nga iya sa atong buhi nga Dios. Gikan ni Idni Opsima. Gina Kamahalan, good evening Pastor og sa tanang mga Kristohanon. Og si Ginalyn Rico Wagas, bless evening Pastor Gideon. Gracias sa Ginoo di na pod kasubay sa imong live. Okay. Si Dibingito o kirag magdagkot kandila basta brand out. Oh, sige. Ana gyud. Si Gmart, matod pa ni Gmart, mga Christian, beware po tayo sa bawal sa atin ang magpunta sa Halloween or andas. Basahin sa Ecclesiastes 9. Okay.
5:6 ang mga buhi na sayod nga mga matay sila, apan ang mga patay wala na mahibaluan bisan unsa. Wala na sila'y mapaabot nga ganti, kalimtan na sila sa hingpit. Natapos uban kanila ang tanan nilang gugma, kasilag ug kaibog, dili na sila makaapil sa kalihukan niining kalibutana. Pero wala na gipadayag nga sala ang pag-adto og minteryo. Ako ra nang klarohon na wala na kanang Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5:16 or 6, ibin ang kinitibuk ang Biblia, wala mag-ingon nga sala ang mag-adtog minteryo. Manobimbre mag-uno or bisan unsang bulana sa tibok tuig o bisag unsang pitsaha sa tibok bulan, kamuadto minteryo, dili na sala kung muadto kag minteryo. Pananglitan, ang imong inahan nga imong gikauban, ang imong amahan nga imong gikauban hangtod nga nagdako ka, hangtod nga nimbiya sila og imo silang gihatod ngadto sa minteryo. Unya nahuna-hunaan nimo nga muadto ka sa iyang lubnganan. Kung muadto ka sa iyang lubnganan, klarohon ra gyud nato ang Biblia, wala na moingon nga sala ang pag-adto didto. Sala kung muadto ka nga magdalag pagkaon, nganuman nagbuhat naman ka nagdili mao. Pero kanang muadto kag minteryo para susihon nimo ang lubong sa imuhang mama, or kana bitong maghandom ka, ikaw mo'y naghandom sa kanhing buhi pa siya, tungod kay gimingaw ka niya, dili mo na sala. Ako mo ingon kong di gyud na sala. Sala na kung gidadaan nimo sa pagkaon, sala na kung gidadaan nimo sa iyahang mga paborito ug nakigsulti pagka didto. Kanang imuhang pag-adto og pakigsulti didto, may pay imo nang giadto og simbahan og nakigsulti ka sa Ginoo. Pero kanang igo kang muhandom didto, sultihan ko kamo, dili na sala. Klarohon ra gyud nato na. Pero kung makisabay ka sa kana bitong maadto gyud ka og Nobyembre 1 kay panahon lagi sa kalag-kalag, adlaw sa mga kalag, makisabay ka dito. Unya kay ni kasabay ka dito kay mao lagi panahon lagi sa kalag mga kaigsuonan, unya naa pagyoy mga patuo-tuo nga moadto didto magdaob-daob, daghang patuo-tuo kay moadto didto kay magdaob-daob, unya ipatungon-tungon ng mga aso. Ang uban mo ingon para walay dautan or mga dautang espiritu nga mosunod inig uli nimo. Unya naapoy uban mo ingon nga para makommunicate nila ang ilahang mga mahal sa kinabuhi pinaagi sa aso. Kana patuo-tuo na og dili na mao na nay sala. Kay bisan unsa nga buhat nga dili na mao, dili na gyud na insakto at ubangan sa Ginoo. Kanang pag-adtog minteryo nga magdala kag pagkaon kay maunay kinaham sa imuhang mama o papa o lola nga imong gikauban samtang buhi pa, dili na gyud na mao. Pero kung muadto kag minteryo kay mauray panahon nimo ang kalag-kalag, kay mauray, for example, mauray nay bakasyon nga gihatag sa agalon. For example, nanarbaho ka, muuli kas inyoha kay mauray nay panahon higayon nga gihatag sa imong agalon nga makauli ka. Unya gimingaw kas imuhang mama o sa imong papa. Nya gusto nimong handumon ang imuhang mama o imong papa, nangandoy ka nga imuhang bisitahon ang iyahang lubnganan, imong tan-awon ang iyahang kanabitawng ang iyahang lapida.
ang iyahang naimutangan. Napagod dito ang ihangalan. Kumbaga, ang iyahang bukog, napaslalom, kung imong lantawon ba, imong handumon, o imuhang kanabitang, muingon gyud ko nga, dili gyud na sala. Ang sala diha, kung makigsulti na ka dito, niya mo yung kang, kumusta naman ka diha, ma? Kumusta man ka diha pa? Gipatuo na nimo ang imong kaugalingon sa mga kahimtang nga dili mao ang gitudlos bala ang kasulatan. Kay ang giingon sa bala ang kasulatan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, human ang tao mamatay, ang espiritu og kalag maoy magkuyog og mubulag sila sa lawas. Katong gidala nato dito sa lunganan, sa minteryo, mauratoy lawas. Dili na to mubati. Wala na to dito ang iyang kinaiya. Wala na to dito ang iyang batasan. Wala na to dito ang iyahang kanabitang iyahang gusto. Wala na. Kaya nga naman, wala naman dito ang kalag. Wala na po dito ang espiritu. Makalibog ko sa mga tao. Timan ini ha. Ako mismo, malibog ko uban sa mga tao. Kaya ang mga tao miingon nga, gikuha nas Ginoo, to anas kamot sa Ginoo. Unya, to anas kamot sa Ginoo, niya mo adto dito sa minteryo, adto maghilak-hilak, makigsulti. Nausa naman tao ni? Wa mo ka pamalandong, ana? Inig kamatay. Muingon nga to anas kamot sa Ginoo, ako ang mama. Kung papa, gikuha na sa Ginoo. Gikuha naman dagway. Nya mo adto pa kag minteryo ug makigsulti ka dito, gikuha naman dito ka. Wala man pud mag-ingon ka nga gikuha na sa Ginoo niya, oy gibalik mas Ginoo dito sa minteryo. Mo adto ka sa minteryo para hamdumon lang nimo ang mga kagahapon ninyo. Imorang labason ba? For example, mao ni nahitabos akong mama, mao ni ang akong kauban, mao ni mga tambag, mao ni mga sulti. Nya mao ni ang lunganan sa akong mama. Nya magdala ka dito sa imuhang mga anak, imuhang itudlo nga mao ni ang lunganan sa ako ang mama. Nagpamatuod nga naagyod ko inahan, na ko'y lola. Nya mao ni iyang lunganan, mao ni ang lapida. Makigsulti kas imo mga kauban, imong isugilon iyang imong itestimony nga mao ni ang lunganan sa ako ang mama, nya yung lola ni. Pero tuan na siya sa Ginoo. Ang naa din hilawas na lang, unya nahimo mang abog. Nya kung panalitan gisunog, o nahimo na siyang abo. Amo ni abo sa lawas sa. Mao nay tinuod nga dapat isultis atong pamilya. Dili kay mudala kag pamilya dito sa lunganan, dito sa minteryo, day makigsulti ka sa minteryo. Unya may hilak-hilak ka, ma, kumusta naman ka diya, ma? Nya hilak-hilak, tulo-tuluan ni mo kuan. Luha. Nya sa dihang namatay to, moingon kang tuanas Ginoo. Unya matagtuig imong bisitahon dito sa minteryo ug imong pakigsultihan. Nya man may mo pamisahan. Dili na mao. Why problema kanang moadto kag minteryo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kanang handumon lang nimo ang inyong mga kagahapon. Di yun na sayop. Igo man nimong gihandom na amang kahit kagawasan. Kumbaga ang imong kagawasan gibuhat nimo nga dili pud na sayop. Sayop di ay na sala di ay nang maghandom rakas inyuhang mga kagahapon nga diin maunay imuhang kana bitong mahinumduman ang tambag sa imong inahan, tambag sa imong amahan, sa dihang mo adto ka sa minteryo dito sa lunganan. Daghan kay kang mahinumduman. Pero ayaw pakigsultihi taon, oy. Dili na mao. Pananglitan makigsulti ka dito. O niya naan niya mo tubag. Di ka kamalisang. Nganong malisang man ka? Kay nasayod man ang imong kalag kung pananglitan dunay mo tubag. Nasayod man imong kalag nga tuan na gutos Ginoo. Mao ni usaba nga atong klarohon. Kumbaga ato ning pormahon nga insakto gyud. Daghan magyud kay nakadungog sa atong programa. No?
Mangutana ko, kato mga ni Antong Minteryo, sa dihang namatay ang inyong mama, sa dihang namatay ug unsa may kinsa may nangamatay diha, sa dihang namatay to, di ba moingon tang tuan na tos Ginoo? Ni atubang na tos Ginoo? Moingon pag yun ta nga gikuha na gyud si Ginoo. So tuan na gyud tos Ginoo to iyang kalag, ang iyahang espiritu, ang lawas nga atong gihatod didto sa minteryo, lawas na to. Di na to makadungog. Wala na to'y mapaabot pa mo na giingon sa Ecclesiastes. Kay lawas na to. Di na gyud to magamit pa. Abog na gyud to. Wala na dito ang kalag, wala na dito ang iyang igdudungog. Di na to kabati. Mga igsuon. Unya, moingon ta nga tuon na gyud sa Ginoo. Nya taga tuig. Magtuo ta nga tuan na tos Ginoo, nya taga tuig at tuog minteryo, nya makigsulti-sulti dito. Moadto tag minteryo, dili aron pakigsulti dito. Moadto ta aron pagsusi lang. Pero kung na kay mga panahon nga moadto pananglitan, susihon nimo ang lubong dito. Imuhang pwesto dito wala ba pulihi? Ang imong pwesto dito, pwesto sa imuhang mahal sa kinabuhi nga diin gilubong na dito, imuhang susihon, pwede mangguna nimong atuon og dili kalag-kalag. Nganong kalag-kalag magyud? Moingon ang uban, amo man nagitudlos among simbahan, pastor. Nga itudloan mi nga magdalamig pagkaon dito kay katong mga tao nga mahal sa kinabuhi nangamatay, mingawon man to sa ilang pagkaon, gusto man to mo simhot, dili na mao, wala na nas Biblia. Good evening, pastor. Shout out ko sa akong mga silingan nga gwapa nga si Jilin De Leones o si Dina Paparon, si Julom the Third. Request kong song labod. Okay. Ako sa ning Tagalog pagtagad kininyong mga mensahe. Good evening, pastor. Gibanhaw na ba ang mga patay? Asa nato makita ang teksto? Wala pa banhawa. Wala pa gyud banhawa ang mga patay. Unya pa na banhawa inig balik na ni Hesus. Maayong gabi, pastor. Gikan ni GDT. Si Arlene Suian Trasaris. Maayong gabi, pastor. Request kog song Holy Forever. Si Morit Garcia. Maayong gabi, pastor. Salamat sa Ginoo kapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo. Naminaw mi diri sa barangay Poblacion Bin Unido. Maayong gabi sa tanan taga Bohol. Og si Girly Salvia Pigalan matod pa. Pwede request. Okay. Ako sana yung tagaan og pagtagad unsay mga mensahe gikan sa atong mga kaigsuonan, no? May tungod sa atong panghisgutan. Unya lang usa nato taga pagtagad siguro kini mga request awit makalangit. Maayong gabi, pastor. Salamat sa imong mga pulong og lamdagan jud ko pinaagi sa imong mga tubag sa mga pangutana regarding sa kalag-kalag. Kana tradisyon naman gud namo sa una nga Katolik pa ko. Og salamat sa Dios nga nakakaplag ko og kamatuoran pinaagi sa pagbasa ng Biblia og sa pagsulod ani nga denominasyon. Salamat sa Ginoo. Gikan ni Shirley Mabasa. Dalaygon ang Dios nimo, Shirley. Si Jiller Miss Maycon, maayong pastor, maayong gabi. Salamat sa pulong sa Ginoo. Makadungog na pod mi from Jiller Maycon. Sige. Ang pangutana, anak pastor, na sobrahan ka bright og ambot sa iya bright kon mahimaya ba si Lord? Na nasubrahan sa ka bright. Siguro mao na po na iyang pagtuo nana lang, no? Salamat sa mensahe sa Ginoo, pastor. Maayong gabi. Maoy itubag ana pastor kon moderitsos ba sa langit. Si Mili Ganyulon, mauni atong gihisgutan kay niha di ara ang tubag. Thank you, Jesus. Thank you, pastor. Gikan ni Rochelle. Salamat kaayo. Maayong gabi ni kisa may mama nimo de Rochelle sa may ngan para ato ang ma-greet po diri, no? Si Annalyn Tundag, maayong gabi.
Si IBL Andalan. Good evening, Pastor. Salamat sa pulong sa Diyos, watching from CI Sibunga. Okay. Dili ko bright broad mao ganing nangutana ko pamasin mahatagan ko katinawan kay naglibog ko kung sa imong paminaw na sobrahan ko ka bright tiha ka nagkamali. Sakto sad. Salamat kaayo Manoy John. Sakto gyud. Dili man sad. Kani sakto niya. Munang kanang prangka nga pagkaistorya bitaw nindot biya na. Ang prangka pagkaistorya kanang gugma gyud bitaw. Na may prangka nga uban sa gugma. Tininuod bitaw. Salamat kaayo no ni Manoy John. Salamat sa Ginoo. Si Rachel, thank you sa pagpangutana kay nakahatag usab namo og katinawan. Salamat kaayo, dalaygon kaayo. Imen jud klaro og simple nga pag-explain sayon rejud sabton. Dave Mingito Garces. Salamat sa Ginoo. Pertira magyud pagka sayo na. Kay wala magyud talisod-lisuras Ginoo. Gipasabot gyud sa Biblia. Abisag inatuon nato lang nato pagsabot mga kaigsunan, inato lang ba? Kanang inato ra bitaw. Pertig yung inato ara gyud ni. Kanang di ba mo ingon ang tao gikuha na sa Ginoo. Nya tuwa na sa Ginoo gyud. Imuhang lola dong, imuhang lola inday. To gikuha na gyud sa Ginoo, hilak-hilak gyud ka. Kay mao gyud, gimingaw gyud ka. Maguol ba gyud ta. Di man gyud na sala ang maghilak. Dili man na sala ato man ang pagbati. Bati tag kamingaw, no? Di man na sala. Nya moingon ta nga, ana gyud gikuha na sa Ginoo. Gikuha naman sa Ginoo, tuwa naman ka sa Ginoo. Nganong bisitahan pa man, makikistorya pa man dito sa sementeryo. Naapa ba diha naapa ba ay dito sa sementeryo ang kalag sa imuhang lola or lolo or sa imong mama? Wala na. Tuwa naman ka to sa Ginoo. Mo na nga ang tao ba wala kayo maghuna-una. Wala kayo kanabitang wala maniid kung unsay sakto. Dapat maniid ta mga kaigsunan. Kay usahay kita ray ulog-ulogan sa ato ang kaugalingon. Sa dihang namatay maingong tuan na sa Ginoo. Unya inig Nobyembre kalag-kalag. Nobyembre 1 mo antog binteryo. Kay makigsulti dito kay gimingaw. Tuwa naman ako ito sa Ginoo, di magampo ka Lord. Ni ako gimingaw ko sa akong mama. Gusto kong mabati ang imong presensya Lord. Kay maunay tambal sa akong kamingaw sa akong mama. Sakto gyud ka pastor kung moingon ang tao nga mituo siya Ginoo niya dili mo simba, dili mo basag Biblia. Ambot lang. Amen. Ang Dios ragyod nasayod sa tanan. Kay bisan pa man nagbuhat ta og maayo ang lang nakahibalo. Ang Ginoo ray nakahibalo gikan na Joina o kulam. Ako mao gyud na akong itubag. Ang Ginoo ray nasayod sa akong kinabuhi. Siya tag-iya sa akong kinabuhi. Gibayranan na niya. Ang ako lang ngagiyahan ko sa paggamit niini. Giyahan ko sa pagsulti, giyahan ko sa pagpuhat. Unya ang akong pag-ampo nga giyahan ko gitubag man sa Ginoo. Unsay tubag sa Ginoo? Basaha ang Biblia. Ikinabuhi ang pulong sa Dios. Maura. Wa nay lain, dili nato lisod-lisoron atong kaugalingon. Ang tinud-anay na pagtuo sa Ginoo, dapat ka sa tanang butang. Tapat ka sa tanang butang. Yes. Amen. Amen gyud. Si Rizal tinuod gyud na pastor daghan ni angkon karon nga sila ra kuno ang maluwas kay sila ang tinuod nga tinukod ni Kristo. Daghan mo angkon nga sila ray maluwas, sila ray tinuod. Buti pasabot tanan sayo. Nya mao na gibuhat gitudo ni Jesus. Di man si Garly Salvia Pigalan amay sakto gyud ka pastor. Ang Dios ray nasayod sa tanan. Sakto gyud na pastor likayan ang pakiglantogi Dave
Minggito Garces. Salamat kaayo. No, dalaygon ang Dios kisa pay naagi mga mensahe diri, libog jud usahay ang tao kay samot nagdili jud maminaw og magtuon sa balaang kasulatan. Ang sundon kadto radyod ang tuo-tuo. Mga katigulangan murag giulog-ulogan ra nato atong kaugalingon. Gulug-ulogan ra mangyod. Moingon nga ato anas gikuha nas Ginoo niya bisyoso. Yung ang Ginoo ro ang gikuha nas Ginoo sa may namatyan. Ana kuan kanang nalata ang atay kay kusog kay mo inom. Ang namatyan atay nga nalata. Unya ini kamatay gikuha nas Ginoo. Nya gikuha nas Ginoo niya pamisahan pa. Tanawa ra god. Gikuha naman na guys Ginoo. Tuan naman na guys Ginoo. Unya pamisahan pa. Pertig yung pagkalibog yun. Oto na pastor daghang nailad ana. Usan ako sa una. Gikan ni Lian Abuda Garces Calamba. Inga ana gyud ko sa una pastor, giulog-ulogan ra ko. Di ay magdalag kandila, mangayo og tabang proteksyon kay maoy ginatudlo sad sa amoa. Grasya sa Ginoo wala na nako. No? Moadto didto unya moingon nga ma proteksyon niko ko ra gyud usa. Naunsa naman taon oy. Moadto dito lunganan unya labi na moadto dito sa dakong cross kay tuan na gitapok didto. Mag-atubangay didto. Ala yahanay dalag panyo hinilakay didto. Labi nagdaghang mo hilak. Manakod po ng hilak sad ka didto. Nya pagkahuman mag-inom. Kuan gyud. Munang ako magpasalamat ko sa Ginoo nga na ang Biblia. Giablihan ang Biblia. Ako mo ko mga kaigsuonan even ang ubang mga Katoliko, even ang ubang mga pari mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Nalamdagan na. Nalamdagan. Tungod kay naay mga pari nga nagbasag Biblia. Usa sa mga pari nga muingon kong nalamdagan, nga muingon siya gani nga sayop gyud ang gitudlo sa Katoliko. Pari ang istorya ha. Ako anay siyang ipadungog. Akong ipadungog ninyo. Pari ang istorya si Father Siano. Father Siano. Murag naalimot ko si apelyido ani niya. Basta kay Father Siano. Ako ning ipadungog diri, akong ipadungog si Father Siano ni ang nagwali ani mahitungod aning kuan kaning magdalag pagkaon. Paminaw mo ani, ako ni siya nga ipadungog ninyo. Si Father Siano ni ang gawali ani usa ni kapari nga nalamdagan unya biblikal nga pagwali. Ako ni nga ipadungog ninyo. Asa naman ni dapit. Okay. Kay mo inom kuno na ang namatay. Wala oy, din ana mo inom. Din agid na gutomon, din asad na uhawon. Mo na usa na ka tamparos sa Katoliko nga mag Unsa? Usa ka tamparos sa Katoliko. butang-butang og pagkaon sa kilid sa namatay. Usahay pa butangan pag beer na kung anong beer man gibutang sa hilig mo na siya beer pa din. Masig mo inom na siya. Na siya usahay butangan o ka na mga sigarilyo. Kay mo sigarilyo sa kuno. Di na na ang namatay dili na gid na uhaon, dili na tanawan ng minatay nangayo pa dahil na og pagkaon. Usahay atong butang-butangag pagkaon kay kuwang sa tas pagtuo no, butang-butangag pagkaon sa kilid o kanang tubig kay mo inom kuno na ang namatay wala din ana mo inom kuwang og pagtuo tungod kay ning tuo dito sa patuo-tuo. Unsay giingon ni Father Siano? Din agid na gutomon din asad na uhawon mo na usa na ka tamparos sa Katoliko nga usa kuno na katamparos. Mao ni nga pasalamat ko sa Ginoo gadunay mga pari gyud nga nagwali og insakto. Na may mga pari nga nagwali gyud mahitungod ani nga
kanang moadtong minteryo. Unya wala gyud ay na gitud ang uban pong mga pare mutudlo pod siguro kay maupunay gitudlo pod sa gisakyan ra pod dugay siguro na, no? Pero moyon kung naay mga pare nga mo na akong giingon sa ako ang testimony dinhi nga doon ako'y mga amigo kaniadtong mga pare ibin karon mga kaigsonan nga Biblia ang ilang gitudlo labi na gyud sa panahon sa kalag labi na gyud sa kahimtang sa kalag. Kani biblical man ni ang gitudlo gyud. Butang-butang og pagkaon sa kilid sa namatay. Usahay pa butangan pag beer na kung anong beer man gibutang sa hiling mo na siya beer pa din. Masing mo inom na siya. Nasa usahay butangan o ka na mga sigarilyo kay mo sigarilyo sa kuno ana di na naoy ang namatay dili na gid na uhaon dili na tanawan ng minatay nangayo pa dai na og pagkaon usahay atong butang-butangag pagkaon kay kuwang sa tas pagtuo no butang-butangag pagkaon sa kilid o kanang tubig kay mo inom kuno na ang namatay wala oy din ana mo inom din agid na gutomon din asad na uhaon mo na usa na ka tamparos sa Katoliko nga magbutang-butang og pagkaon sa kilid sa namatay usahay pa butangan pag beer na kung anong beer man gibutang sa hiling mo na siya beer pa din masing mo inom na siya nasa usahay butangan o ka na mga sigarilyo kay mo sigarilyo sa kuno ana di na naoy ang namatay dili na gid na uhaon dili na uhawon ang namatay mo na nga dili na sila mo apil sa kalihukan mo na gi-share pod sa ato ang kauban diri diri sa Ecclesiastes kuhaan ninyo ang inyong Biblia Ecclesiastes kapitulo 9 Ecclesiastes kapitulo 9 ato ning basahon di naman mo kuhaan ning akong cellphone di naman mo abli sa iyahang Biblia Ecclesiastes okay ako saning ko ano na murag na puno na ni 29 Ecclesiastes aritas Biblia di papel kay ako ang cellphone murag ni hang okay harikos Biblia di papel sa Ecclesiastes ta magbasa bersikulo 9 ang akong gigamit nga Biblia maayong balita mao ni ang gigamit ni Gaw Albert kaganina mao ni ang giwali sa pari Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 9 bersikulo 4 sugod pero mas nindot man gani ni basahon gyud sa bersikulo 1 ingon din gipamalandungan ko pag-ayo kining tanan. Kapitulo 9 sa Ecclesiastes 1 ko nagsugod. Gipamalandungan ko pag-ayo kining tanan. Kung sa unsang paagi gibutan sa Dios ang mga maalamong og matarong bisan gani ang ilang gugma o kasilag walay nasayod sa ilang kaugmaon. Tanawa ra gud katong mga maalamon og mga matarong nga tao wala gyud nasayod ang Dios ra gyud mo'y nasayod mo na nga ang tao hambugiro ra gyud kaayo kung muingon siya nga sigurado na gyud ko Dios ra gyud mo'y ato ang tugyanan og naara gyud sa Ginoo ang kasiguraduhan ug dili bersikulo 2 og dili kini makahimog kalainan managsama ang dangatan sa matarong og sa dautan sa maayo og dili maayo sa nagsimba og sa mga wala mosimba og sa naghalad og sa mga wala maghalad managsama ra ang maayong tao og ang makasasala ingon man ang manumpa og ang dili manumpa managsama ang dangatan sa tanan sa sama kini sa kadautan sa bisan unsang mga nahitabo dinhi sa kalibutan samtang buhi pa ang tao lunlon lamang kadautan og binuang ang iyahang giuna-una og unya mamatay siya apan ang buhi may paglaom pa maayo pa ang iro nga buhi kaysa leon nga patay na
So dinhi giklaro nga kita mga buhi na pagitay paglaom, naa pa may panahon nga mabag-o mausab. 5, ang mga buhi na sayod nga mga matay sila. Ang kitang mga buhi na sayod gyud ta nga di na ta kaabtan og 90 years. Kay ako 40 kapi na gud ko. Nya og dugangan ko 90 ka tuig, wala na. Di na gyud ko pwedeng dungagan og 90 ka tuig. Unsa na lang pud dagway kaha ang akong hitsura. So kitang mga tao, kitang mga buhi matud pa diri, ang mga buhi na sayod nga mga matay sila. Apan ang mga patay wala nay mahibaluan bisan unsa. So dili na mistil pang makigsulti pa dito sa minteryo kay wala na sila mahibaluan bisag unsa. Matud pa dinhi, apan ang mga patay wala nay mahibaluan bisan unsa. Wala na sila'y mapaabot nga ganti. Kalimta na sila sa hingpit. Natapos uban kanila ang unsa giingon dinhi, ang tanan nilang gugma, kasilag, kaibog. Unya ngano magdala pa mamog pagkaon didto? Mo na giingon ni Father Siano, usanay katamparos sa Katoliko. Father Siano pure nga Katoliko. Usan na siya kapari sa Katoliko nga nakabasas Biblia, naablihan ang iyahang pagtudlo mahitungod sa pulong sa Ginoo. Ang tanan nilang gugma, kasilag o kaibog, dili na sila makaapil sa kalihukan ni ining kalibutana. Mauna nga mga igsuon moadto ganig minteryo, ayaw na taon mo pakig istorya dito nga muingon pa ta nga pa mukira ka diha ma, ulog-ulogan na lang nato natong kaugalingon. Dili pod inana pod siguro ang atong pag-ulog-ulog. Oy, kung alam-alaman man lamang nato atong kaugalingon para tambalan ang atong kamingaw, dili sad inana guro nga inana nga pamaagi. Kaloy pud taon ng inyong kaugalingon kay hago pa na inyong kaugalingon, maghago pa mo adto dito sa dili tinuod nga kahimtang. Kanang tinuod nga kahimtang mao nay tinuod unta og dapat atong haguan. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ingon si Mark Joseph dire, pero uban gyud ana pastor patuo-tuo sa mga katigulangan ang magdala og pagkaon sa minteryo. Pero ingon si Father Siano nga usa nagkatamparos atong Katoliko. Kay kasagaran nga moadto og minteryo Katoliko ra man pod. Unya magdalag pagkaon dito. Kumusta mo karon ganina? Ya napay mo adto ugma. Ya magdakot-dakot dito unya magsilab-silab inig dayong gawas. Mga igsuon, kuan na ta to 2024 na ta. High-tech na dapat unta kanang nanata sa kamatuoran. Natas tinuod nga kahimtang mga kaigsuonan. I hope kining programaha makatabang ni sa matag usa para dili mahimong kawang og dili mahimong usik ang panahon kay moadto didto sa minteryo. Ang uban adto mag-inom. Adto mag-hilak-hilak. Nga sa dihang namatay mo ingon at tuan na sa Ginoo. Tuan naman dagway sa Ginoo. Mga igsuon ang akong prayer mao ni. Ato nang gamiton kining nahibilin natong mga adlaw. Nabilin nato nga panahon, ato na nang gamiton sa pag-alagad sa Dios. Dili na nato ni gamiton anang patuo-tuo. Magmata na unta mga igsuon ang matag usa. Usa may kapuslanan kumuadto mog minteryo. Nga sa dihang namatay to, muingon mong tuan na tos Ginoo. Tuan naman kaha tos Ginoo. Unya kanong makikistorya pa man tas minteryo. Usahay dadaan pa natong pagkaon didto. Mga igsuon dili na maunungon na nato na. Kaluy-an nato ni atong kaugalingon. Kaluy-an nato ni atong kaugalingon mga kaigsuonan. Kung balik ko ning
wali sa pare. Ayo maday na og pagkaon. Usahay atong butang-butangag pagkaon kay kuwang sa tas pagtuo no. Butang-butangag pagkaon sa O kuwang pagpagtuo. big kay mo inom kuno na ang namatay wala oy din ana mo inom din agid na gutomon din asad na umhaon mo na usa na ka tamparos sa Katoliko nga magbutang-butang og pagkaon sa kilid sa namatay usahay pa butangan pag beer na kung anong beer man gibutang sa hilig mo na siya beer pa din masig mo inom na siya. So, wala gyud na gitudlo gani sa maato ang mga mahal nga mga igsuon nga mga kaparian. Ato man ang mga igsuon. Tanang mga tao igsuon nato na. Lain-lain magrelihiyon importante. Doon na tayo respeto. Doon na tayo respeto mga kaigsuonan. Pero uban gyud ana pastor, okay, si Jerby Rimes ingon dire ang namatay pastor hukman base sa iyang binuhatan. Maunang pag namatay siya, gasahan siya sa gasahan siya sigarilyo og beer, mauna nga buhi pa siya palahubog man maong beer ihatag din sigarilyo kay smoker man mauna nang makita gyud iyahang binuhatan hangtod sa iyang lubnganan. Unya kisa man ang buhat na pod ana dili na tong namatay. Di naguto ka buhat ana. Ang nagpatuoto na pod ana kato na pong buhi. Gaulog-ulog sa iyang kaugalingon. Ya maura bagyo maura gyud nang buhata pila na katuig mga kaigsuonan. Pila na ka mga tawo nangamatay maura gyapon gibuhat sa mga nabuhi, mga buhi. Wag gyapon makaamgo. Ngano man? Ako nakita mga kaigsuonan bisan ako kung wa ko magbasag Biblia, di ko kaamgo. Good evening pastor, sa una maochud na ako naagian basta kada Nobyembre 1 managkot jud ko. Pero salamat sa pulong sa Ginoo sa kamatuoran. Wow. No, gikan ni GL Lanyohan Garces. Unsa ra to nga chapter? Sa Ecclesiastes chapter 9. Kapitulo 9 diha. Sugod kag 4. Gikan ni Rosan 5:6. Salamat kaayo. Mahibalo kamos kamautoran og ang kamatuoran maghatag kaninyo og kagawasan gikan ni Rosan. Amen, no? Salamat sa Ginoo. Ang Dios magpanalangin. Una nga magpasalamat tas Ginoo nga kanibitang diri sa atong nasod ang Biblia abli kayo. Kay sa ubang mga nasod makaluluoy man ang ubang mga tao. Kay ngano? Sa ubang mga nasod dili sila musugot nga ablihan ang Biblia. Ibin ang ako ang mga kaila at atong mga igsuon nga moadtog Middle East, kung magdala silang Biblia sa ilahang bagahe, ibilin gyud na. Di gyud na sila musugot nga dunay Biblia ang ilang nasod. Unang magpasalamat nga giablihan diri sa atong nasod ang Biblia. Gani doon na natay kanang Bible month, kanang Enero man siguro ng Bible month kung wala ko masayo. Sa ulogon ang kanabitang pagkamaayo sa Ginoo sa pagbili niya sa iyang mga pulong dihas Biblia. Wala akong mga pagdasig ilabi na sa akong mga kaigsuonan, no? Ato mga kaigsuonan nga kanang wala pa mugbasag Biblia, basa na tag Biblia. Ako mga pagdasig ninyo, basa mog Biblia, unya patudlo po mog Biblia. Ako mo malipay ko mga kaigsuonan nga mutudlo sa pulong sa Ginoo. Mao na akong kalipay ang pagtudlo sa pulong sa Dios, kay nasayod ko nga kung magtudlo ko sa pulong sa Dios, daghang mga kinabuhi nga mabag-o. Sama nako mga kaigsuonan, kung wala pay nagtudlo nako, di ko mabag-o. Kung wala pa'y tao nga nagsakripisyo na ako aron ko makadungog sa pulong sa Dios, aron ko makabati sa pulong sa Dios, di ko mausab, di ko mabago. Munang akong gipasalamatan ang Dios sa mga tao nga ming sakripisyo, ming tudlo sa akong kinabuhi. Dili lang nagtudlo o dili lang nagwali sa akong kinabuhi, kabalo ko nga ila po kong gidala sa mga pag-ampo.
ang akong pastor nga namatay naman, magpasalamat gyud ko sa Ginoo sa ilang mga kinabuhi. Doon na pa'y mga pastor sa akong kinabuhi, mga kaigsuonan. Kay kung wala pa sila nga nagwali o nagtudlos Biblia, siguro Nobyembre 1, mga kaigsuonan, tuasan ko sa minteryo, magsigi kog sangpit sa akong mama. Kanya sa dihang siguro kung wala pa ko sa Biblia. Tinuod na oy. Kay kita mubati magyutag kamingaw. Mubati taog ka ng kauhaw sa pagmahal sa ato ang inahan. Nya sa dihang buhi pa to, sa dihang buhi pa ang ato ang mga inahan, di ba? Sahay, magpabuyag pa. Nya inig kamatay mga kaigsuonan, isa mayo mahal kay tika mahal kayo. Mao bitaw nang kitang mga kamong mga anak diha. Samtang buhi pa na inyong mama, buhi pa na inyong papa, mahala. Kung sa inyang gikinahanglan, nanginahanglan na silang tambal, palita. Dili kay gulang na, maupay suguon. Kanunay pa, maupay patrabahoon. Kita na po'y manarbaho dapat para sa ato ang mga ginikanan. Kamong mga anak diha, no? Nakakita mo sa inyong mama, nakakita mo sa inyong papa, gulang na sila. Nya dili man na rason mga kaigsuonan nga moingon ta nga di mi kaatiman pastor kay naapo mo'y mga anak. Iapil na lang ko nag-budget sa inyong mga anak kanang inyong mama ug papa. Mga igsuon, dili kay inighaya, iniglubong. Isa pa may mahal kay kama. Mahal kay tika pa. Ipakita samtang buhi pa. Ipakita samtang maka-feel pa sila og pagmahal. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dili kay adto duaw-duawon dito sa minteryo mga kaigsuonan. Unya adto maghilak-hilak wa na nay pulos. Dili na magsilbi. Ha? Muna nga mintras buhi pa ako mga hangyo, mga pagdasig, kinasing-kasing nako mga kaigsuonan samtang buhi pa ng inyong papag mama. Ibin ang akong ugangan mga kaigsuonan, ingon akong asawa bis. Atong ipabati nga kana bitawng napasilay kusog. Ako pong giingnan ako ang asawa nga maubitaw na bis nga ganahan ko nga uniglugsong na asa sila nya matumiog ka ng mga tinda-tinda ganahan ako dadon ako sila kay dili man nato mapabati sa pulong lang, buhat nato ipabati. Inahanglan silang tambal di nato anang paliton kay naa pamatay kapalit. Isa na lang gud tupunta mo ingon nga mawa gyud mi ikapalit kanang tinuod pud nga way ikapalit. Pero mintras nga naapay ikapalit hala palit. Dili kay isa mo ingon nga mahal kay tika ba? Mahal tika. Gihaya na unya usahay ini ka Nobyembre. Adto ka mo ishilak-hilak didto. Wa ka maulog-ulogi anang imong kaugalingong patuo-tuo. Maigsuon magmata na ta. Magmata na ta. Kanang mga buhi, labi na itong mga anak, ato ang napamay mga buhi na itong mga ginikanan, mo na'y angay na itong tagaan sa itong pagmahal. Dili na to kanang pagmahal mga kaigsuonan, ato naman ang gibalik-balik kanang gugma, maluluyon, mapaubsanon. Maluoy tas ato ang mga mahal sa kinabuhi, kanang buhi pa. Dili kay isa ka maluoy ipabati nimo ang imong kaluoy tunas lubnganan. Naunsa naman tao na di naman na sila makatilaw ana, di naman na sila di naman na sila ka feel ana nga imong pagmahal. Katuo ka nga hilak-hilak na dito, nakakita na sila nimo, wala na sila diha. Dugkatugatan nimo kandila dito, wala na dito. Kaysa dihang namatay to, miingon ta nga, gikuha nas Ginoo, to anas Ginoo. Unya, ini ka Nobyembre 1, atos minteryo, makiksulti-sulti dito, naunsa man ng taong, asa man ta kakuhaan ng leksyon na. Wa man na gitudlos elementary, high school, ug sa college, wala man na gitudlo. Wala man po na gitudlo simbahan. Ibin ang Katoliko, mga kaigsunan, paminaw na to gitudlo ba din as Katoliko? Wala.
Kuwang sa tas pagtuo, no? Butang-butangag pagkaon sa kilid o kanang tubig. Kay mo inom kuno na ang namatay. Wala oy, din ana mo inom. Din agid na gutomon, din asad na uhawon. Tanawa, di na maibog ingon ang Biblia, di na maibog. Muna usa na ka tamparos sa Katoliko nga magbutang-butang og pagkaon sa kilid sa namatay. Usahay pa butangan pag beer na kung anong beer man gibutang sa hilig mo na siya beer pa din. Masig mo inom na siya. Nasa usahay butangan o ka na mga sigarilyo. Kay mo sigarilyo sa kuno. Di na oy. Ang namatay dili na gid na uhaon, dili na. Manay iklaro ha, pare ang gawali ana. Unang kanang giwali sa pare, ako nang gikuha sa Biblia. Kay giwali niya ang naas Biblia. Natapos na ang tanan. Buhaton ang maayo sa mga mahal sa kinabuhi samtang buhi pa aron dili masayang. Kay ako Pastor Gideon, dili jud 100% nga pag-amuma sa buhi pa sila. Pero sayod ko nga wala to sila magmahay kay giatiman man. Gikaninas po yan. Tino na. Dili ta pwede mga kaigsuonan nga igo na tang mo kanang bation na to ang kaluoy, bation na to ang gugma kung wala na samtang buhi pa. Maubitaw ng mga igsuon kanang mga igsuon na to pamilya, kanang moingon tang pamilya, kanang kauban dihas imuhang balay, kauban dihas imuhang Pinoy-anan, kanang imuhang mga kadugo, no? Imong igsuon. Dapat ato ang tun-an paningkamutan ang pagpailo, pagpaubos, dili nang paghinambog. Kay mukos ra nag-away, mukos ra nag pagdumot nya lalis mga kaigsuonan nga dili na makaayo natong mga tao sa kalibutan. Unya dili po na makaayo sa atong mga kabataan. Ipakita nato ang atong pagmahal pinaagi sa pag-amuma. Muna nga kung naapa buhi pa inyong mama papa, inyong mga igsuon, ipakita ang inyong gugma. Pinaagi sa panag sinabtanay, pagtinahuray, pailo, paubos, mga kaigsuonan kos Ginoo. Unya para dili maguba ang relasyon, likayan ang bisyo nga makapalikoy sa ulo. Likayan ang bisyo nga makapaguba sa ulo. Kung buti pasabot makapaguba sa kinaiya. Na may mga bisyo nga makapaguba sa kinaiya. Sama ng inom. Inikahubog na. Mao nang dili na makasabot. Mga igsuon kay matod pa sa Biblia ang paghubog-hubog usa ka buhat nga binuang. Dili nato binuangan ato ang kinabuhi. Dili nato binuangan ang atong kaugalingon. Magtinarong ta og makatabang mga kaigsuonan aron mahimo tang tarong nga tao ang Biblia. Ang Biblia mo na nga akong mga pag-ampo ang tanang mga simbahan, ibin Katoliko mga kaigsuonan. Nag-ampo ko nga ang ilang wali puro na Biblia. Kay puro Biblia mga kaigsuonan sama ni Padre Siano. Mga kaigsuonan uban mga kapastoran. Atong giampo ang tanang mga kapastoran nga Biblia gyud ang iwali. Dili ng relihiyon, dili ng karatula, dili ng doktrina. Kay doktrina gani ang iwali, mga kaigsuonan. Doktrina gani sa simbahan ang iwali, bisag pastor maghilalis sa isig ka pastor. Maglalis na kinsay sakto. Sakto gyud na sa sakto gyud pastor makalimot na basta makainom na. Unsa gani ng bino mga kaigsuonan? Naam na sa panultihon? Panultihon 20 versikulo 1, ang bino makahimo kanimog sabaan ug buang-buang. Busa ang paghubog-hubog binuang. Unya, dili man dagway ka gusto nga makakat-on og binuang ang imong mga anak. Imong pamilya. Sulikayan na nato ng paghubog-hubog.
likayan nato ng bisyo. Kay maka guba na sa kinabuhi nga tarong, kinaiya nga tarong. Muna nga ako ang advice ug akong mga pagdasig mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Nya dadon nato atong kinabuhi diha sa Ginoo, diha sa pagtuon sa pulong sa Dios. Na ako'y kumpos mga kaigsuonan, ako tong kantahon to kong kumpos. Sa di pa ko mo adtuglain nga mga pagbasa sa mensahe. Kantahon sa na ako to kong kumpos. Awit ni siya makapahulay. Diha ta kang Kristo makapahulay. Diri sa bisyo di ka makapahulay. Diha ra ta kang Kristo makapahulay. Unya akong iawiton sa tong gi-request nga gugmang maunongon. Ang kinabuhi ta dunay nag-atima dinhi sa kalibutan, kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman. Ikaw o ako nakalaban. Ang kinabuhi ta dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan, kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman. Ikaw ug ako nakalaban. Walay laing magbalantay, giatiman pagyod kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay. Ayaw pusiki, ayaw gyud sayangi, nagsakripisyo nga ikaw mabag-o, kay ikaw kikiyahan o gitudloan aron makasulod sa kalangitan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyod kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay. Busa padayon ta sa pag-alagad niya, diha sa pagsimba, magkahiyo sa kitab, dili nato kalimtan, magtinabangay kitang tanan, buhat ug maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyod kita kanunay kang Hesus.
ikaw ako makapahulay kang Hesus, ikaw ako makapahulay. Diha ra gyud ta kang Kristo mga kigsunan makapahulay. Diha sa relihiyon mga kigsunan mo ipataas, nandi gyud ka makapahulay. Mo na nga atong ipataas ra gyud mga kigsunan, dili relihiyon. Dili relihiyon ang atong ipataas. Dili ta manghinambog ni atong relihiyon. Kanang inyong relihiyon ayaw na ipanghinambog. Kay di mo kapahulay ana. Diha ra gyud ta kang Kristo makapahulay. Gugmang maunongon akong tagaanog pagtagad ang gi-request po dire awit makalangit. Sukat pa kani adto, giubanan mo ako. Sukat pa kani adto, giatiman mo ako. Bisan pa sa kalagman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mong gugma, nagadasi, nagalingon sa pagtuko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugmamo kanunay giyong maunongon. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Hesus, dawata ang mga halad ko. Sukat pa kani adto, giubanan mo ako. Sukat pa kani adto, giatiman mo ako. Bisan pa sa kalagman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunongon mo gugma, nagadasi, nakalingon sa pagtuko. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay iyong maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Hesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay iyong
Ginoo. Hangtod karong nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko. Nalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nagatiman kanato. Sikat pa kaniadto hangtod karon. Daghantang mga kalisdanan, mga katalagman nga nagian. Apan hangtod karon buhi ta. Tungod kay dunay plano ang Dios nga makaalagat pa ta og makaandam sa kinabuhi samtang paingon tas katapusang hukmanan. Walay lain nga makatabang nato ang Biblia ra gyud. Walay lain nga mogiya nato ang Biblia ra gyud. Mahalo nato ni hatagan natong panahon ug atong ikinabuhi. Pakigsultihan nato ang Dios pinaagi sa pagbasa ug pagpaminaw sa mga sulat nga naa sa Biblia. Akong mga pag-ampo nga kitang tanan magkita-kita sa dapit nga wa nay katapusan nga mao ang bagong langit ug bagong yuta. Dili man siguro kita tanan magkita diri sa kalibutan. Dili man ta magkakitaay sa personal. Apan akong mga pag-ampo kitang tanan lahi-lahi man tag relihiyon, lahi-lahi man ta og karatula ang atong simbahan, magminahalay ta, magtinabangay ta. Kay maunay gitudlo ni Jesus, paghigugmaay kamo ingon nga mga igsuon, pagtinabangay, pag-inampuay, pagdinasigay. Ako mga pag-ampo nga ikaw makapadayon sa pag-alagad sa Dios, nga ikaw makapadayon sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Tabangan tas Ginoo, kay mauni saad sa Ginoo, dili taniya biyaan, dili taniya kalimtan, dili taniya kana bitang pasagdan. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, muna ako mga pag-ampo ug hangyo nga atong giyahan og tudloan ang atong kaugalingon ug ang atong mga kabataan sa balaang pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Dili relihiyon, maunsa man ang imong relihiyon, maprotestante man ka, ma-Four Square, ma-Mars of Faith, Baptist, Assembly, makatoliko, bisag unsa ka, importante nagsunod tag Biblia. Sunod tag Biblia, minaw tag Biblia, magtuon tag Biblia. Ang Dios magpanalangin kanato. Ang Dios dili gayod malimot siyang mga saad nga iyatang atimanon karon ug hangtod sa kangturan. Kay mao na iyang saad iyatang atimanon. Mga igsuon ko sa Ginoo, mao nay saad sa Ginoo nga dili ta niya kalimtan. Muni ato ang gunitan nga mga saad mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Doon ako'y basahon nga bersikulo, ako ning ideklarar sa inyong kinabuhi ug sa akong kinabuhi.
ideklarar mga kaigsonan unya. Human ani mag-inampo ay ta. Dad ako sa inyong pag-ampo o kanay inyong mga pare-request. Ihatod na diri sa itong programa, pinaagi sa akong account Gideon Candelario. Mas maayo, pwede ra gyud kayo ma-chat ko ninyo, mapangutana kung sa may mga pangutana. Isayas 46. Ako ning ideklara kay mauni saad sa Ginoo. Kining maong mensahe mga kaigsonan alang nis mga Israelita. Ang mga Israelita maong katawan sa Dios. Ang mga katawhan sa Dios karon kitang mga Kristohanon nga nahiusa kang Kristo Jesus. Ingon sa dinhi sa Isayas 46 versikulo 3. Pamati kanako kamong tanan nga nahibilin sa akong katawhan, ang Israel. Kay ikaw ug ako katawhan sa Dios. Matud pa dinhi, giamuma ko kamo sukad sa inyong pagkatao. Ako dili gayud mausab, bisan pa hangtod sa inyong pagkatigulang. Ug pas-anon ko kamo hangtod nga ubanon na kamo. Ako ang nagbuhat ug ako ang mupas-an. Ako ang modala ug ako ang muluwas. Dili ta kalimtan sa Ginoo. Dili ta pasagdan sa Ginoo. Gipasalig na sa Ginoo sa mga taong nahigugma kaniya, sa mga taong mintuo kaniya. Ang tao nga nahigugma sa Ginoo, dunay panahon sa Ginoo. Ang tao nga nahigugma sa Ginoo, musimba kayo na sa Ginoo. Ang tao nga nahigugma sa Ginoo mga kaigsunan, dunay respeto sa iyang isikatawo. Labi na gyud dihas pamilya. Mga igsuon, ikaw ug ako gibag-o ta aron makaalagad samtang buhi pa. Kay ikaw ug ako makasiguro gyud ta nga di gyud ta kaalagad kung di pa ta bag-o. Mo nang gibag-o ta ni Jesus, giusab ta ni Jesus, gihinluan ta sa Dios sa iyang mga pulong. Mo na akong mga pagdasig, matag karon ug unya nga dunay mga tigom. Dili nato kalimtan ang pagsimba ug pagdaig kaniya ug pagpatudlo sa mga pulong nga naa sa Biblia. Kinasing-kasing nako ning hangyo ug pagdasig sa tanan. Simbahon nato ang Dios, alagaran nato ang Dios, pasalamatan ug pasidunggan nato siya, kay siya ang nag-umol ug nagbuhat sa atoa, ug luwason gayud ta niya, dadon gayud ta niya sa dapit nga diin anaa siya. Maginambuay ta, dili nato kalimtan ang gitudlo sa Biblia. Maginambuay ta. Oras na nga maginambuay ta. Naa man kas imong kwarto, naa man kas imong higdaanan karon. Ako kang gidasig. Ako gikaw gidasig. Hatagig panahon ang imong kinabuhi, ang imong kaugalingon sa pagduol sa Dios. Ani ang kinabuhing iampo ko ug iampo imong pamilya, iampo ang tanang mga tao, aron ang Dios magpanalangin kanimo ug kanatong tanan nga mingduol sa iyang ngalan. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mo'y nag-atiman kanamo, sikad pas among pagkatao hangtod karon. Daghan nga mga katalagman, kalisdanan, balatian, sa gihapon among nabati og nasinatian ang imong pag-uban. Nakita namo ang imong pagproteksyon o pagtudlo kanamo ug paggiya kanamo aron kami mahimong tarong sa among pagpuyo sa kalibutan. Mahimong angayan og tarong ug mahimong maayong tao ug mahimong matarong nga tao aron makaalagad kanimo. Amahan, salamat sa walay hunong nimong pag-atiman kanamo, sa walay hunong nimong pag-amuma kanamo. Wala mi mahimo kun wala ka. Nagpasalamat kami niining adlawa, niining taknaa nga nakigsulti ka kanamo, nga imong ipabati ang imong mensahe, ang tinuod nga mga pulong nga gikinahanglan namong masabtan.
Salamat Lord nga imong gipanalanginan ang akong mga kaigsunan. Bisan na aman sila karon sa kalisod, padayon mo silang giamuma. Naaman sila karoy gipamati, padayon mo silang gitabangan. Salamat Lord sa imong pagkigugma kanamo nga matod sa imong pulong. Sikat nga kami na tao hangtod karon imo minggi atiman. Hangtod karon imo minggi amuma. Dunay mga panahon nga makalimot mi nga dunay di ay Dios nga nag-aptiman kanamo. Dunay mga panahon nga makalimot mi nga dunay mi Dios nga nagproteksyon kanamo. Musa pasaylo ami. Pasaylo ami amahan. Dunay may mga panahon nga maluya. Dunay may panahon nga mabugatan. Apat imo ming gitabangan. Imo ming gidasi Ginoo. Dunay may mga panahon nga moingon nga surrender mi. Apan naa ka sa pagdasig kanamo nga mupadayon mis pag-alagad kanimo. Salamat Lord sa imong mga pulong nga imong girinyo ang amo ang kinabuhi aron kami madasig sa pag-alagad kanimo. Daghan na kay mga tao nga nalingaw sa kalibutan, apan ang kalibutan walay laing maani ang tao kundi ang problema lamang. Apan diha kanimo kalipay kalinaw mo imaangkong mamatunan. Busa amahan, salamat Ginoo nga ang ako mga kaigsuonan mas madasig pa sa pagsimba kanimo ug pag-alagad ug pagkat-on sa imong mga pulong. Dili relihiyon ug simbahan mo'y among ipataas kundi ang imong ngalan nga mo'y nagluwas ug nagpakamatay alang kanamo. Ako mga kaigsuonan nga paingon sa trabaho or paingon sa abroad, ikaw ang Dios magagunit kanila, guniti sila Ginoo. Amahan Dios nga makagagahom. Salamat Ginoo sa imong presensya nga imong ipamati kanamo. Salamat Lord sa imong mga pulong nga imong ipasabot kanamo. Wala mi mahimo kung wala ka. Wala mi masayon. Ikaw ang Dios mo'y nasayon sa among kinabuhi. Ugma sunod simana, karong simanahona, sunod bulan, karong bulana, sunod tuig, karong tuiga. Ikaw ra gyud nasayon. Musa among isalig itugyan diha kanimo among kinabuhi. Kay wala mi masayon. Wala gyud mi masayon. Ikaw ra gyud ang nasayon sa tanan. Salamat Ginoo sa imong paglingon ug pagdasig sa among kinabuhi. Salamat Lord sa tanan nga mga butang nga imong gipial kanamo. Salamat Lord sa akong mga kaigsuonan nga dunay gugma sa pagtabang, dunay gugma Ginoo sa pagpaluyo sa mga buluhaton sa ilang mga kasimbahanan, sa ilang mga kapastoran Ginoo. Salamat Lord. Imong nakita ang tanan, walay nalilong kanimo. Ako silang isalig itugyan kanimo Dios. Dunay mga pastor nga nabugatan. Doon na po'y mga kaigsuonan nabugatan. Apan diha kanimo kaming tanan makapahulay. Salamat Lord sa imong mga pulong panalangin nga among naangkon. In Jesus name, amen. Amen. Ako mga kaigsuonan nagpasalamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi na ang atong kinabuhi mapagkaan, ma-relax, na presensya sa Dios, ma-enjoy ta, na makabaton tag kalipay kalinaw. We love you. Kita na higugma sa atong Ginoo. O maghigugma ita, magtinabangay, magtinasikay. Mga igsuon, kinahanglan mahal nato ang ato ang kaugalingon o ang atong isikataw. Higugmaa ang imong isikataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Respetuhan nato atong kaugalingon aron makahimo tag respeto sa atong isikataw. Respetuhan nato atong kaugalingong simbahan aron respetuhan nato makahatag tag respeto sa atong isig kasimbahan. Kini inyong igsuon Pastor Gideon nagpasalamat kaninyo og nagpasalamat sa Ginoo sa inyong panahon og sakripisyo aron ang inyong pamilya matudloan sa pulong sa Ginoo. Inyong igsuon Pastor Gideon moingon na sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night.
pagdaing mag-aawit kanimo Amahan Jesus. Magahalay mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.